Dili hostage taking kung dili usa ka security incident ang nahitabo sa Lapu-Lapu City Jail Male Dormitory ni atong Biyernes sa udto ni atong Marso 13. Diin 7 ka mga PDL ang maiskapo sa isolation facility. Kini ang gitutukan ni Luan May Rondina. Sunod-sunod ang pagpangabot sa mga personnel sa Special Tactics and Response Team kon BJMP Star sa Lapu-Lapu City Jail Male Dormitory ni atong Biyernes sa hapon. Pipila ka gutlo nangabot usab ang mga personnel sa Lapu-Lapu City Police uban ang ilang City Director nga si Police Colonel Augusto Desqueo apan gikatahong wa sila tuguti nga makasulod sa maong pasilidad. Naabot usab si Lapu-Lapu City Lone District Congressman Junard Ahong Chan ug gitugutan kining makasulod. Matod ni Jail Inspector Samuel Manas Jr., pangu sa Community Relations Service Section sa Bureau of Jail Management and Penology Region 7 nga niiskapo ang 7 ka mga PDL nga gibutang sa isolation area ug nisulod sa Solid 1 building diin nahimutang ang 172 ka mga PDL. May dala silang mga improvised bladed weapon ug may pipila ka demands ngadto sa mga opisyal sa Lapu-Lapu City Jail Male Dormitory. Nabutang sa isolation area ang naasoy mga PDL tungod kay matod pa may mga lagda sa pasilidad nga wa nila matuman. Apan gitataw ni Jail Inspector Manas Jr. nga dili hostage taking ang nahitabo kundi usa ka security incident. Hindi po naman natin pwede masabi na hostage talaga, ma'am, kasi parang ang nangyari kasi binarricade lang talaga nila yung selves nila doon sa Solid 1. Hindi tapos nag-demand sila pero wala pong na-injure, ma'am, wala pong severe injury or namatay during the incident. Dugang sa pangu sa CRS nga wala usay nakalas o nahiagom o grabing mga samad gawas lang sa duha ka mga PDL nga nahiagom og minor injuries. Yung dalawa, ma'am, is not caused by the 7 PDL, ma'am, but it was caused, ma'am, during the reaction nila, ma'am, sa pangyayari, ma'am. Giklaro usab ni Manas nga wala gibutang sa Solid 1 building ang mga high-profile PDL kundi gibutang sila sa laing selda. Kahinumduman, anaa sa Lapu-Lapu City Jail, gibalhog ang 16 ka mga akusado sa gikatahong pogo operations sa usa ka hotel sa Barangay Agos. Samtang sa Lapu-Lapu City Jail Male Dorm usab, gibutang ang unom sa 10 ka mga akusado sa 96.5 million pesos Ghost Flood Control Project sa Davao Occidental nga gilangkuban sa mga DPWH officials. Lakip sa demand sa naasoy mga PDL, mao nga mailisan unta ang kasamtangang nangu sa mga PDL sa naasoyng pasilidad. It is within the PDL, ma'am, hindi naman to against the BJMP, but the internal, leadership po. Matod ni Congressman Junard Ahong Chan nga nituyo siya pagduaw sa pasilidad kay matod pa buot sa 7 ka mga PDL nga masiguro ang ilang seguridad sulod sa Lapu-Lapu City Jail Male Dormitory. Ato silang gitarong og storya gyud. So katong ilang request to transfer mo na to hikay karon sa ato ang BGMP, no. Adto sa kalunasan sila i-transfer but needs a court order man. So it's a dispute between the inmates ra gyud. Pagka alas 5:15 sa hapon, nitahan ang tanang 7 ka mga PDL o gisakay sila sa Bureau Transport Vehicle. Na-recover gikan kanila ang 7 ka mga improvised bladed weapon. Samtang nabalik na sa Solid 1 building ang 2 ka mga PDL nga nahiagom og minor injuries. Sa pikas bahin, ang 7 ka mga nahisgutang PDL gibutang na sa mas secured nga pasilidad. Sa kasamtangan, adunay 1,292 ka mga PDL sulod sa Lapu-Lapu City Jail Male Dormitory. Uban ni Philip Patricio, Luan May Rondina, Balitang Bisdak.